Bigatan kayo, di pala ibaga nga dawatin nyo. Kasi utangan damagayang. Matang kayo, alo ko na po! Nalakalan! Matang kami. Matang kayo, alo ko! Nawan tao, ang dansa. Apo! Alokon! Atoy! Alokon! Kumatang kan! Nagal-alam mo, dahil mo tinag-alam. Inululi ki Jane, naka-preference. Talakalang pinangtagtukan niya. Sa sementeryo, sa muna. Ang kaliyo! Bakit din? Nalakalya to eh. Kaya may sarap kong bukwa. 200. Nga mo 200. May isang kilo nga pang kaya yun. Mama, utang! Tawan! Utang mo! Nga mo utang mo. Utang pa lang na. Dahil tayo kayo pa. Utangin nyo pa. Nagsialdo na titupan. Nga mo ton. Uy na. 150 ato yun. Tasetat mo na bigat. Hindi na bigat. Dinay tayo ka utangan dapan. Kaya po, anak lato ko manap-dapan dito yun. Adumati, mabaling nga. Gumatag ito'y kat. Dinay tayo pa iso. Dako utangan dapan. At alukon ko. Kaya po. Anak tao, sub-sublit balayon. Paano gumatang ka, alukon? Ya tante, Alukon! Gumatang ka, press na press. Sabang kinulig din eh. manumet ti per kilo nato yan te. Per kilo ko sang ribo, ngum per kamot lat ti pinang itad ko kanya yon. Manumet ti per kamot. Per kamot ko 200, it ko ta kanyam ti 115. Utangak pa lang yan ante. Ano bigat ag sublinak ah. O sige garod ante, agyaman garod. Sige, basta ah. Hey. Inetentin nagpaymot ni. Sayang ilakok pa dito. Anak ko talaga nga agsubsubli dito nga parteson. Halata. Hindi bigatan kayo, di pala ibaga nga dawatin nyo. Bati ka agsubli dito yun. Talaga nga haan. Baradin ka no katalukon. Nagado-alukon ba eh. Ikabe karga ay umay katon, manupresyo na. Kuutangan nila raw. Tapos ka utangan damagayang. Kaya po. Anak ko subsubli talaga nitan. Subli. Aday talo ko, yung bagla nga, daktal tabuksit yo. Nagado-alukon direct na. Talaga nga ako, hanak daw subsubli dito yun. Ang kita nakadati may isang manggatang dahi yun. Nutangan dahi, ka talaga nga hanak aglakla ko dito yun. Hanak ko pa dito nga baryon. Last na ato yun. Alokon kaya po! Alokon! Alokon apo! Umatang kayo, alokon! Kitak manatalakom. Ta, nagpablatak balatong. Bagla ilaog ko. Pres, dahil tiningal ala lang di jay ta, baring si kati, pampaswerte ta, inutang dapat amin di ko, di jay, bayar ko jay ni. Ako ke, uray siyak na awang matiing tugot ko nga kwarta. Kapsat, itad ko to kumano bigatin ah. Agmamalas na ka talaga datang aldaw. Nyamot doon. Wan, nung to itad ko mula no bigatin ah. Taong may naklangmot dito nakita ka mong ngamin nga. Ang kumot amo nga, dayla ko yung alukon. Mga rodan. Saan ka kamat at nakarodan? Ala, Ha? Madi nga bay bayadanan. Kay Jayan, madi ka tumas asin kay ako. umanay nga ate mga ila. Libre na ina. Libre na ina. Libre. Apo, kurang No, man. kasi nga dlako na, madi ka nga mas asin kanya ko nawan di kwartam. Saan aga ang kumaampo ngamin nga, dati lakong nga alukon. May kita ako talako kung wala ka kwartam. Mabalik mo. Saan ko nga nga, bakit gusto mo ba nag-agkita ti ilaok ko nga libre, kung may tani marunggay.